Hi guys, good morning. Manlag mi karon. Ato kalabugaw. Ang si Ate Bibit, Louie, kay si Zara rin mabilin. Sirang sari ka na nila dyan, te. Haram lekit. Kana lang yung mukot si Tate abangan, te. Oh, wala pa ako naka-elet. Kay busy pa ang person. Grabe si Bas. Ate, si mga bisita mga kuwan, pasaway. Waka pa nung live mo gani ha? Okay ra kay gwapa maghapon, looking young. Puro kita-kita ganun. Pwede na. Lalasakyan na na. Dali na. Naman po doy. Labisi ko katsot. May gani magkukapanglaba. Oh, galing po mga labo. Ha? Ang laba galing tako karon sa inga mga ingani na mag-driver, ang laag na kuno. Maglaan na po mi guys. Pero ang boss ni nga paglaag. Di ka maguyot eh. Lamas sa iro. Bilin. Tang. Ay, nag-uwalang ko no. Nag-uwalang. Isa, nakapangalan. Hindi ko na kumpupan. Naunsa man yung kalakiyaw. Atong founder wala diha. Tingnan namang ito na mag-motor. Kuan ko ya. Alain lagi kayo yan. Oh, Malagi na nga mo yung founder. Wala na founder. hala laag na te. Ara na te. Apa day? Kanang sa kudang kamsud ako. Dali na day. Asa mo kurapit? Ato ka sampot day. Ma, Ako, amo ko dapat. Yes, yes, kasa ka mo na. ato ko sa Alayo daw ka ma. Samput na no. Ada na mo ko sa tap. Ade ka, ade. Samput ka. Ito ka sa may wato sampot eh. Detail kayo. Ade ka, ade. Naman aning ha. Sa taot. Day, day mga gwapa nga kaliwa tong sumabong. Tapos kay Tita. Ano gugubot na? Oh, bro, junior to. Orang gubota mga aliwaras ni mga amok. Junior, junior. Ano lang ang dia kay aron ko kay diri. Eh, dia ada kolkol dia. Ang galing kabot sa kabugaw. Eh, di ka ma sa kuan ni sa kuan niyo. Mga korupyo rin na so. Ang mga dagatan po rasta. Nagkuwahi nga ini ulbo nga lang kasok ka nagsamot. Oh, wala mga suka. Karap. Tawel ba tawel? Dapat ang tawel sa inyo. Kasukaon na ka? Lada ka. Eh, balunan, balunan. Karan na karan. Palas kuwan, palas ko na kuwan. Ikuan sa kuan ba? Ikuan doon. Doon sa nang nagkit tour ba kayo? Mga pa kaming kabot sa. Basta ganing sarado na kenan. Dali gid ka. Karan ba karon balunan? Balunan. Oh, balunan. Apel ko na kayo. Nay masuk ka dama ka boho. Kumusukak ko kapil. Ada lang magsuka. Ang gilaman. Perhangit ka ba ibabaw? Ang may. Imbis manglaag na. Kabuang na ng pamanjus. Kuan mangguna kanang konti kay tingin naglakaw mi na naghatag ko to sa kiduma. Nga nagang naong sa una siguro. Parang naidagatan mo ko sa bata pang municipal food. Ilong mo, ilong. Ano yun? Ato yung yelo, asa magilo. Ha, to ka sa mga nga na. Pagkalingaw nagsuka maluya na dito ma. Naglatag mi oy. Anak kayo katong mo na. Ano para kayo sa katong na? Katong na. What's ba? Batanggamay kayo. Nakoy mga baka dili Tugaya magagisi oy. Bunga. Hindi mga baka sa Inday. Kasi buntis na. Suka oh. Badalaan ta mo balde para tuka. Suka na lagi. Diyan na mis dahilayan ang daday ng gisuka. Lagi diri jilo bukid. Dahil suka niya. Nakaabot ang tabi come to my club. Bas ko bang pagsuka. Ma, kuan Asa mo tamagi? Ato ko sa ilang sa pine tree. Dahilayan naman eh, dahilayan. Ihatag na sila ayo siya ma. Ang daya. Nagabot naman
mo ka ng restaurant. Garo na ni hatag pa mo. Basta di ati dali dita ni mga on. Kulit bata dito, kulit tarong Ito sino man? Doktor ang gawas. Eh kanina gawas na ata. Ikaw may gulit na Mahal din yan. picture niya. Nalagi kaliwat na mo tari pa. Direktor. Dara miss dahilayan. Adto lang kay dami isa ka financier nga arka. Mamurds. Wala. Ini sobrang lang ulo. Sobrang Kaya tanan, bayan siya. Unsa? Sakit? Kasi ang ganito. Kaya na mahot. Kasi ang ganito. bata ka lang yan. 13 og tulo ko kamay. Upat ka bata. Sa. Na, Na ay katatap ya. kuan. Upat ka pis. Pila ka bata? Sa 2 Na, entrance. 150 ag adult. Pwede bang nito tao bayad? Aba, pala. Kung ano PWD? Maklaro naman kung PWD kay kuan. Taman. Na short na. Mamitos? Na. Asa mo tong Gcash? No to pick PWD card. Basta gue bayad ang PWD. O senior man. Ito buk 13 ang kuan. Asa mo GoPro? Sali ko na. Pila. Pila, 2, 3. Na, pordoy na. Pordoy na. Anza. Huwag mo ka magmahay. Ah. Ito ba maglakilak? Ito ba maglakilak po? Good, interest naman to. Huwag na rin dani dyan na, huwag na makantil. Para bas. Nagano ka sa ulit? Kaysa. Para bas. Timuil. Apa may isa gi tudlo tong bading nga kuonan. Guwapo ka na minaw? Iya mo budong ko to. Hala, pagpatay mo kay, manong bagrabara? Na. Di na miss kuan. Sud sa dahilayan. Da si Limwell. Mato na dire kay bugnaw. Pero na. Napo di pangita nga kapictunaran nga. Asa? View. Asa may dane? Di. Patunay kahoy ba? Punta na pa bridge. Okay, just talking, enjoying lang. Enjoy the moment. Enjoy the moment lang. Nandiyan dito sila muuban. Okay, stop. Asa? Stop. Sila. Look at each other. Look at each Maagbon. other. Then, Kamo kiss. dungon to ubos to ban dai. Hala, nag-pray na. Pag sila tingato ka ng hawa, na ta. Asa? Sila. Makaputi, nag-ingan ng kulo nga si Nina. Okay, paniid to no. At ito ah. Bakapit sa kananan. Ha? Bakapit sa kananan. Yes, kananan na to mga. Sara di ka sir. Unsa wa ka nagmahay, dako makagibayaran sa entrance. Sara na. Dusmin man kapin. Sara na. Unsa, ana ka nang dagang kahoy. Atong tanay mga rides sa sa bus. Tumapit-pit ko ah. Asa? Adi na. Lagi bayad siguro na pud. Kita ramang duha. Lagi na. Di. Garanta ko kung sakay ko na sa kuwan. Rides ba kang may
Kasi 500 po na. Ha? 500 po na sana siguro. Maura na, panidit. Pawar ito, panidit. Ha? Kana pawar ito, panidit. Haram to sa ate. Kauna na rabatong no sa dani. Di Nagabi, ano? sa pwede ba siguro dani mag check-in? Be. Karabs kanabsan. Sa na pwede pwede puno. Hindi bata ni mo. Ha, sa? May ticket lain? Yes, ma'am. Ang gusto dani? Yes po. 100 Dito lang sa taas ng dito. Ada. Palit mo puno. Ang init. Na may lodge na dito sa loob. Ang lodge na dito plus. Gracias naman ito sa lodge. Na. Let's go sa second row. Nalagto yung mga dagang kahoy, di sa mong tudapit. Kana lagi na, ah. Kuan man na sa tawa nga kahoy ah. Point 3. Gasa po tayo. Lasang pa. Ah, dari tayo tagbang. Ah, basi dali. Ay, sapa. Sa? Ano, manigsik ka na. Di ah? Ito, babaw pa. Asa mo lang? Di, ate, jeep pantas ka na absan. Asa mag-gitla na? Sa ubos pa. Ara. Ito, ubos ah. Namin mga card to. Alam na na ay Namin mga card to sa ubos. tuyok ba? Pagbalik na tayo eh. At sila ito. Okay, bawa na. Ano ra? Di, lagi tayo mo aginta. May lab. Bayad pa itong babaw, taas. Mabalik. Lili, rata niya. Magkuhan sa ako, magkani kamera. Isa. Ikaw ano na yung gamit na? Kung gamit, pagagagdan. Na? Ulay tour guide din oh. Nanganganak ng gilaag. A few moments later. Diyan namin sementeryo sa Kalabugaw. Kay mao manigi hilak-hilakang limwil kay ija ko nung duawon jang anti. Tulo biya kabukang kuan yan eh. Bata di ka hilak ron. Ayaan, ayaan o guyuan. Duha ka ayaan. Isa lang. Si? Yaya tita di ay og si Manay Kordeng. Auntie Yose. Napa man ato kay yaya tita? Pero, gwapa kayo siya. Di bayong hapon. Mo maluoy ni siya na. Ami karon te, nay mo igsuon no? Imbis kinahilo na, sida. Oni. Nari yaw sing tanda na pug ko. Asa na ibutan ka? Isa man isang tapat. Ako magulang. Isang Yang bana katong isang. Maestra ni mo, kung na. Nakato pa sila state to si Guwapa. Manay Kordeng. Gawag yun po dyan te. Nanaw na murag wa mo matay. Murag buhi ba? Siyempre nga, no? Murag buhi yo. Gwapo mo kung kay bata mo na yan. Ayun, Sa sida baka kay... nang asakuan po na. Wala na siya problema, wala sa gantos. Kita ni agad, kita may gantos. Oo, kay wa po man ka O nakamuman pamani eh. yung kuan aning pag kasali kuan wingwing. Dali, di na ka mati ma. Nahiluna na. mga ji. Ako si Alpa. Ha? Ay dito man. Ay, naman gud kay mo sila aning balik-balik panghad mga Mga diyan bata. sa kamahanan mo sa Ako nga kamagimay. di edyan na. Yun sa punisiya nga. Sila mo yun. Pangalan Kumawa na. mga diyan, gani. Oo. Para po. Nanti ta. Sa kala isa lang. Pahatin. Taga-simbahan mo na yan. Kaya kayo di madali ka mo manguros. Di ko ka kanang kuan anak eh. Di ko katingod anak an ko. Adi ko na. Sa gani nga ani ni Ate Yose. Fruktosa. Luha na magadana na. Fruktosa. Yose. Luto luha gan fruktosa. Sumabog lang.
Tato ka lang kun. Di na ako katingog. Sa ngalan, samahan sa anak ko sa Diyos, Ako'y Espiritu mahal. Santo, amin. Atong pangajiwan ka rin ang sa kamalaman sa kamagmaya, kamaraya, kano mo na to ka. Rukto sa lahoy sa iyang kalagunta, ginoy mo siyang pasayloon o karoon mo siya sa iyang. Sa imong gingharian na wala na katapusan, namahan mo ng kasalangit, pagday ko na imong ngalan, buwal ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot din sa iyo, tama imong sa langit. Dahil nga mo lang siya, magimaya kamarihan at mga pasaya sa ginong Diyos ang kanimo. Burahan ikaw sa mga babae nga tanan, o mga sa bumbong sa tiyan ng mga sisi. Hindi rin pipit kayo kayo makuha na tayo. O Isus ko, pasaylo kami sa mga talalo sa kami sa klase ang tayo nila ang sa kalagpagpagkatorya ng Siguro kung kuha na napalik, kuha na to, yaya. Amin. Kaya sa mga anak ko, wala lang good po. Nadaigan na na. Ayaw na Wait, so. Gihurot ni mo rin. Ito siya, ato na lang sa Naka may kayaya o kamanoy ko din. kanang bisag di ta kahit pangaji kay basta lituko na nato ng amahana mo. Lango-lango ragod ta kay saon pa man. Kasabuan di ko. Kayaya ni o. Na po may kankuhan na. Dari mong kabalo pangaji. Makamaumang ko. Ako ro mga diyan sa kay Tata. hilak mo. Magkurag lagi ka Ato na. pa tayo tatay. Gording. Ito pa si Tolo-tolo ra sila. Naman po dala ni Maning o. Ani sa amin. Ante. Ito pagtulong ay soon kay naipon pa tayo sa kami kaniyo. Ito luka. Tulong ay soon naipon sa isa kami kaniyo. Bantay kay makuan man niya. Mga tagas ba mo buyag? Manupag yan nga nagsitita. Sabit malagi rin, librada. Ano librada? Sabit? Bantay mo sangko ng... Ay, grabe ko nan man niya ugi. Springan para pamatay ba? Grabing kuan. Grabing bukwira dares. Kalabugaw. Na. Na. Kayo? Arak tugnawag hangin rapid sir. Tugnaw sa dami. Mata pa ko sa unahan katunay gipang tanam nga mga kuan. Katong rag na cabbage. Kuani ko ah. Isan ra. O idi. Ato ko sa unahan nga gipang Di mga pakuwang kanina mo la. Ako may isa ka Dahil pa isa haman na. Haman na putot. Narang isa. Narang isa, narang isa. Arang bukira dares kalabugaw. Kuha na yung pagtugnaw. Wala, sexy pong gani kay ko. Oh, nagkarapos lang sinina. Ako ko nagsinina. Aga di walang huy oh. Ingon na yung mapalitan na nagsinina. Daw man di ay. Kaya na. Dahil yung bagaan ka doon kalasangan. Lagi sa nina to lang si Jema. Grabe yung bagaan kalasangan. Muli na putang tayo ta. Muli na ako magana ako baklay. Na dira oh. Gali. Lami pagpadong. Lami kayo pero pag lain. Arang ko ana. Arang bukira. Grabing arapat nagbugnaw dari sa kalabugaw. Di ko magsilbig ka nang nay. Di ko magsilbi og karang nay dani ko mupudze. Kay kuan man ka nang kay aramang bukira. Unja benta pa dito sa Alicia. Dari maratag sara kajoy mga bay, lagzo. Ang bukira sa kalabugaw. Unja aran si sang arapat jeng lajua. Na
Nalagay kang bulanghoy pang ibot na. Nalagay kang bulanghoy pang ibot na. Dagka ra ba unod. Yaya tag-ija na. Kosa ka sila. Ya. Oh, tag-ija. Ada ka ang bulanghoy sa to pi katawngan na mangharbis ko na tatos ka katawngan. Artist. Ka ada kang katawngan. Lagi di mana tu ah? Yaya tag-ija na. No? Tag-ija ni ba? Asa ka suwal gitong imong juta tulo man ka hektarya. Na to ana man. Ha. Ana talang ko ana. Ito kay na to diha. Asa bek? Ana nga bukid ah. Ana. Kaya isa. Ana sadya dapita to. Hindi asa man na agi unong wato ka. Nato lagi. Na ada bay dia. Na sapa dia nga dako tubig. Wala ko nugos katawngan tanaw ko. Ato na. Mabaklere ko kay matukos na yung mga tanom. Kit na lagi na subot na. Gila ay ko. Lumawa na natin. Hindi pa huwag, relax. Mag-others ay. Gila ay lagi ko. Uli ang dataw mo. Uli ang bola. Bernis. Oh, sayang. Uy, bis. Ito ko na pa yung uban lagan dito. Polo pa yung takalaan. Tapos. Ninghapit ko dari sa grabe na ko ang bulang hujan. Diyan na, pang ibot na. Nalag ka, tama na pa na dito. Dito po. Taka ang bulang hujan. Sa mga unod. Para magkakadyo, kaya pang ibot na si Zanza. Huwag na pang harvest. Pangawatin na isang gabi, huwag na yung mga awat dani. Ah. Tiya. Halang dam ag unod. Yawa may bulong muja. Napa na to araghan. Kanang nga tumba.